Do, do, Naman, ano man ka? Problema ko sa kong kaugaling ulagan. Iblagan ka sa uyab? Hmm. Ano iblagan man ka? Gamay na daw ako ah. Gamay lang imo ha? Ano man gamay man na? O kabalo, ano ni gamay? Ah, ano nila na ako joke joke. Ako joke joke ani. Naay manok ni Batog. Naay manok ni Batog. Bato. Nga laki, taas lubi. Naay galansiya nga paingon niya. Oh. Ang sinahitabo nila. Nag-upa. Ang day. Lansiyang ug manok. Nagtapa dra na. Tapa. Nag-upa. Ano sa ko pa? Na paingon ang galansiya paingon. Paingon ra man tugdon. Oh. Tapa sa manok. Kalain kung magtapa na sila. Klarong gaupa anak. Unsay nagupa? Manok. Ang manok. Sa mang manok. Imong ano. Kuan. Sunoy. Sunoy o giupahan niyang Balansiyang. Sabi ka eh. Ay, takpay. Bugal-bugal diha. Ibang problema na Sige, kasi sige, sige. Sige. Mo jud ang bugal-bugal. Dapat dapat ko dapat ko lain joke, dapat ko lain joke. Kamao na ko ron. Unsay tawag sa kimpang naglakaw? Piang. Sa di ay. Piyang. Dili na bao do. Ina po imo na po kong gi luangan ron. Ang sakto na gabaan. Isa may gigaban ako? Ah, bugal-bugal man imo daw. Karon. Nay nanguha og kaning lubi. Nya, Nasakpan ako. Unsay unsay gibuhat nako kung ako man siya nasakpan? papriso. Preso. Sa man ka? Ngano papreso ni? Tala diha. Ngano papreso ni? Nanguha og lubi niya ako nasakpan. May priso ka ni. Sa di ay gilubot. Ipapreso. Dahil po kay mong gilubot. Magtunga ming duha. Kamo nga. Karon pa ko. Pag iya, nagigtunga pas kawatan. Alagan. Di ko kabalo. Dong, murag imo di ko kabalo sa ka. Binuangan dong. Ay sige. Nawala po kulay na po kulay. Heartbroke broke na ken koron. Ha? Heartbroken ken ko. Ah, broken ka. Ah. Napakilay joke para dili ka heartbroken. Yeah. Karon naay nagsikad niya, naay naglakaw nga kimpang gihapon. Niya nabangga ng kimpang na unsa ang kimpang? Matay. Sikat. Makamatay ko ra naman ka. Kimpang god, yag iwasan pa jud kimpang. Di patay. Dili na mao. Lain po kay na. Tama. Namatay sikat. Ang kimpang, Yang lakaw. Oh. Ang sikad, padong niya. Oh, Pagbangga ron, ang kimpang nalabay. nalaman. Tapos naigo ang ulo sa simento, di patay. Nakita ba ka? Oh, Wala. oh. Still pa na. Wala ka. Anak ko ini CCTV. Wala ka kita. Patay gyapon. Joke ram na, joke ram na. Ang kimpang naligsa siya, patay. Patay natural. Dili na mao. Ang na, ang kimpang, natiwas ang kimpang. Nagala lang siya. Binuang na imo dong murag nakamatikod ako na imo dong da imo bugal-bugalan dong. Ah, wala, wala man. Nag-joke mo ko para, para magkanam. Ibong Heart broke, na ken broke ba ka? na broke na akong heart imo pa jud gitiwasan. Kamatay. Na-broke mo. Ay, nako. Na-broke Na mo. napay Heart. Na-broke mo. Heart. broke ni murag murag ugapas ka ng bulan. Agoy, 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 agoy. Ilak ko ni Krondong. Napakula, napakula ang joke. Napakula ang joke. Napakula. Na ako'y manok nga gilawgan. Napaakan ko. Unsa om nako. Mamaak din ng manok. Oh, mama, kaya ako Manusik mo man gilawgan. na. Bagya pa manusik mao na. Nya. Nilawgan nimo. Oh. Ya unsay unsay angay ako buhaton? Balian. Ay, kuroy. Ngano bali am nimo na ang manok? Oh, dito sigma ka. Lain po kay imo nang o ano, ihawon. Dili. Tusikon po nimo. So, nadi kay sungo. Ano yan? O, di ka tawa na ka. Mo daw. Di ka tawa na ka. Lagot ka daw ngay. Hagi, na po ko lain joke. Sa naman po na. Binuang na po na. Na ini ato dagat. Nangalig Ah. dagat. Nya, Dagat, aw, lima sila kabuok. Lima sila kabuok nangaligog dagat. Oh, na, tulo ka babae, duha ka lalaki. Nya, Ya ang babae nga duha na lumos nya. oh, Giluwas sa lalaki unsay buhaton nila? Luzon. Luwason. Ikaw, ikaw na nimo. Nalumos man. Unya na lumos tay. Oh, unsa may buhaton ka nilag malumos. Buhaton nila. Maglum- lang. Maglilumsamay, maglilumsanay sila dito. Hindi ka pala ka malumsalo mong tulo nabili. Aw patay. Unsay mga buhaton nimo? Pat yun. Oh, siya. Nalumos naman, di pat yun na lang. Oh, ilan luwason para sila tayo lima mga matay nila. Arot sila kamatay, binuang mo na imuha. Ay, naman. Tama. Yeah, tapos ko ilain joke. Nangumpay ko gi dahil nangumpay. Ya ang nangumpay gihurot niya ang harvest hastang mais. Kaya nakakita mi sig mais niya. Ah, Nakita sa tag iya. Giingnan, "Hoy, ayaw diha." Ngano yung giapla ang kaning mais? Ningon ni, nitubag ang kanang mga bay, iya giapla kay Igor ay laos niya sa baka. Naunsa ra mo ng tag iya. Nagtuwad. Ha? Nagtuwad kini lakaw. Ang tagiya. Ang nangawat og mais, nahadlok man. Kaya ang tagiya gatuwad, di abat to. Mo to ning lakaw. Mo to ning lakaw tagiya. Ang tagiya. Ning lakaw to nangawat. Namat. Nahadlok sa abat. Nagtuwad ang iya. Yung wala na sa kataya. Wala. Wala wala ba kay sa ko man pagingon ako. Wala man suko ang tagiya kay abat mo to. Hadlok tong kuan mga matay. Kay abat. Tungod kinahandok sa dang ang sa dang payay. Oh, happy na ka sa imong broken hearted? You. Wala gihapon. Wala gyapon. Uga ka istanan. Uga man ha. Imong joke uga ra kayo. Murag Uga ra da eh. nasobraan sa kainit. Yung ato pa bason. Bas ah, Ah, ito. Ay, tuwad me. Ay. Taon. Tuwad. Taon. Ah. Hindi ka tawa na broken hearted. Wow.